Karong ika-49 nga anibersaryo sa pagdeklara og martial law sa nasod Pilipinas, unsa ba ang ikasulti sa mga Mindanaoan? Ani report. September 21, 1972, gipirmahan ni anhing presidente Ferdinand Marcos ang Proclamation No. 1081 o ang pagpailaom sa Pilipinas sa martial law. 49 katuig na ang milabay sukad gipatuman ang martial law sa Pilipinas. Atol sa maong panahon, giingong dili maihap ang kalapasan batok sa tawhanong katungod sa daghang indibidwal sa Pilipinas. Sa Davao City, natunga ang opinyon sa katawhan. Ay, mga deal. Pangit to, Osbon. Lag, dagan na pektuhan na itong una, ng martial law. Ah, di na pwede. Bisu na kayong ang mahitabo sa una, mahitabo karon. Sabi na karon nga nagpaes ang mga tao gumikan ang pandemya. Apan doon na say uban nga gusto kining ipatuman kung kinahanglanon. Sa akong side, ma'am, okay ra, pero sa uban nga katong napil sa mga sana karang sa ilahang bayolinte nga buhat, murag dili gid uyon. Yes, okay ra. Oh, para sa kalinaw, okay ra man. May problema na siya. Huwag na purpose nga gwapo. Sa Zamboanga City, dili kuno malimtan sa uban ang kagubot nga dala sa martial law. Mahirap tormento si martial law. Tormento el pasado del martial law. Mahirap tormento. Gulo, sina, no pwede man po kami na kay martial law. Nisita, temprano pa nakasaya. Nisita, hindi akong bida antes. Samtang sa Cagayan de Oro City, dili kuno nila malimtan ang kasakit ug walay hustisyang pagpamatay panahon sa martial law. Isod kayo na nagangano, murag sa ato panguna-una kanang nang patay o walay wala dito sa patay. Oh, wala gigapon ko karon murag simi na noon ba wala gipadayag ang martial law pero murag simi ka. Matod sa uban, lahi-lahi man ang opinyon sa katawhan kabahin sa martial law, apan usa lang ang ilang tinguha. Nga unta dili na madugangan pa ang kalisod nga nasinati sa nasod karon dala sa pandemya. Ang COVID malikayan pero ang kagubot bisud kay walaon sir ba. Maitong maghinig-usa ra gyud maghiusa ba para peaceful ang Pilipinas. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.